Pag February 5 anang adlaw ang Congress representative sa lower house ni-approve nga ipa-impeach ang Vice President. Kana pong adlaw na receive pod sa mga senators nga ilang gi-postpone. Wala nila asikasuhang impeachment. Ila pang gi-postpone, mag-recess kuno sila hangtod June to 2025. Ang resulta ni ron, ang mga tao nga laban sa mga Duterte nakakita sa mga nipirma sa Congress na ma-impeach ang Vice President. Dini na ito makita ron kung kinsagi mas daghan ng pro-Duterte or ang anti-Duterte. Labi na moagi pang eleksyon karon May. Nya dinha sa May mahibaw-an kung unsa gi gusto sa kadaghanan sa mga Pinoy. Ang uban maingon ay apil-apil sa politika, sir, kay trabaho lang ta. Dili man ta kalikay sa politika. Na di na lang ta mo butar. Ato man ning rights, di ba? Basta ang nahitabo pag February 5 ni usab sa duwa sa politika this year. Inoon na pa may March o April na pa mga adlaw or nga napiktuhan to clear their names no? Or nga mabalik nila ang ilahang na mabalik sa ilang side ng mga tao or matiwasan baka hinoon o palayo sa mga tao sa ilang. Sir, kamo unsa inyo kasulti ani? Mga Pilipino man ta, voters man ta sa Pilipinas, unsay inyohang pulso ani